gabi, kini ang Subo News Live. Bagyong Tino nagbilin og dakong kadaot sa Subo. Daghan ang patay sa nagkalain-lain kalungsuran. Daghan usab ang mga balay nga nangaguba. Si Governor Pam Bariccuatro nibisita sa mga evacuation center o sa mga lugar nga grabeng naepektuhan sa bagyo. Paghunong sa kusog nga hangin, usa sa giadto dayon ni Governor Pam Bariccuatro ang mga balay nga duol sa Mananga River sa Talisay City. Si Munching Oxtero adunay detalye. Human gikuso-kuso sa bagyong Tino, kini na ang sitwasyon sa mga Pinoyanan daplin sa Mananga River dinhi sa Barangay Lawaan, Dakbayan sa Talisay. Makita nato sa akong likod nga bahin ang ilang mga Pinoyanan nangaguba. Atol sa bagyo, giingong misaka ang tubig baha. Sa paghunong sa hangin sa bagyong Tino kagahapon, gibisita dayon ni Governor Pam Bariccuatro ang Barangay Lawaan 2 di inahimutang ang Mananga River. Gisusi sa gobernador ang dakong kadaot sa daghang Pinoyanan human miawas ang tubig baha sa Mananga River. Nangaguba ang mga Pinoyanan ug daghang kabtangan ang nangadaot. First time yun, sir. Nga 40 katuig namin yung dari. Karon jud kasugod ng baha kusog kayo. Karon na ako sa una na baha sa una kusog-kusog jud. Diya na jud bus dito na dapita. Di ka abot jud dari. Karon natabuhay landslide horod yung mga balay dia. Karon yung palag mo jud na nakauna jud ang flood control pagbuhat nila. Mo jud na grabe baha dia. Kasi sa una nga wa pa flood control ade kayo eh. Kaya dako ang kito sa pasauna ko, dapat ba? Ang apektadong mga pamilya dinhi sa Barangay Lawaan nangindahay nga doon na pa'y mahipos sa ilahang mga nangaguba nga kabtangan sa ilang mga kasinatian sa bagyong Tino. Sila malaumon nga aduna pa'y paglaom nga musubang. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Subo. Ako si Munching Oxtero, kini ang Subo News Live. Tungod sa kusog nga hangin ug mga pagbaha, ang bagyong Tino ni kotlo og daghang kinabuhi sa Subo ug nagbilin og dako nga danyos. Si Ria Manila adunay report. Sa bayanihan nga sistema, abli ang Cebu Provincial Government nga modawat og mga hinabang sama sa used clothings, mga relief goods, tubig ug mga pagkaon alang sa mga nagrabihan sa bagyong Tino. Ang donation drive anaa sa Cebu Provincial Heritage Grounds. Sa talaan sa Cebu Provincial Capital Emergency Operations Center, adunay kapinsin mil ka mga Subuanon nga naapektuhan sa kakusog sa hangin ug uwan sa bagyong Tino. Adunay 41 nga nangamatay ug adunay 6 nga missing. Gihimo na sa mga LGUs ang clearing operations sa mga karsada nga dili maagian. Si Governor Pam Bariccuatro padayon nga nibisita sa kalungsuran aron personal nga makita ang mga kadaot nga gibilin sa bagyong Tino. Di pa ubos na hinuon ang Subo sa state of calamity aron dali nga mahatag ang tabang alang sa katawhan. Balita may labot ang Subo, Ria Manila, Subo News. Camotes Island, ang lugar sa Subo nga grabeng gikuso-kuso sa bagyong Tino. Governor Pam Bariccuatro nagpadadayon sa isla og family food packs. Si Munching Oxtero nibalik alang sa iyang report. Sa pakigalayon sa Philippine Air Force, gipahatdan ni Governor Pam Bariccuatro og family food packs ang mga evacuation center sa Camotes Islands pinaagi sa pagsakay ni ining UH-1H helicopter. Sakay sa helikopter sa lungsod sa Puro sa Camotes, gisugat sa mga responder sa Cebu People's Action Center ang mga family food pack gikan sa Cebu Provincial Government. Ang family food pack gipang-apod-apod sa mga mulupyo sa isla nga grabing naapektuhan sa bagyong Tino. Ang family food pack adunay mga supply sa pagkaon aron makatabang-tabang sa matag pamilya sa ilang panginahanglan sa matag adlaw nga pagkaon. Sa ilang nadawat nga tabang, nalipay ang mga taga-Camotes sa mahigugmaon nga serbisyo ni Governor Pam Bariccuatro. Ilang gikalipay ang bag-ong pamaagi sa serbisyo sa bag-ong administrasyon nga adunay paspas nga aksyon sa pagtabang sa mga Subuanon. Balita may labot ang Subo,
Monching Austero, Sugbo News. At ang mga balita o kasayuran nga may labot ang Sugbo. Dinhilang sa Sugbo News page. Sugboan nun, mangilabot kita. Magpakabana, tungod kay ato ang Sugbo. Sa ngalan ni Monching Austero, ako si Shelo Oy Siraspe, maayong gabi.